Gipangita karon sa kapulisan ang tulo ka mga lalaki o laglagang sa viral video nga nangawat sulod sa jeepney dinhi sa Dakbayan sa Subo. Naila ang tulo nga sila si Rodel Gaban kinsa mao ang mihulog sa sinsilyo aron makuha ang atensyon sa biktima, si Apolonio Tolibas kinsa mao'y misulod sa iyang kamot sa shoulder bag sa babae aron makuha ang kabtangan ug si Isidro Dabudo kinsa mao ang lookout sa duha. Matud ni Chief Inspector David Senior sa Theft Robbery Section sa Cebu City Police Office nga ang tulo na aresto na sa pipila ka mga higayon kaniadto sa susamang modus apan tungod kay mamahimo ra silang makapiyansa makagawas ra gihapon. Ang mga sospek nga giingong nagikan sa Mindanao daw kasagaran mang biktima sa mga jeepney nga ang ruta moagi sa Osmeña Boulevard, Escario Street, Archbishop Reyes Avenue, P. Del Rosario Street ug ngadto sa Barangay Talamban. Giawhag ni Senyor ang tanang sumasakay sa pampublikong sakyanan nga magbantay kanunay sa mga kasakay.